and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. This is the house of the Lord. The gates are open wide. Sinner and saint, strong and faint, all welcome to His side. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta sa mga santos, mga martir didto sa Vietnam. Mga 117 ka mga martyrs pinanguluhan ni San Andres Dunglac pari og sa iyang mga kaubang martir. Naapil pagyud ani ang 9 anyos nga bata, mga 1820 hangtod sa 1862 gipang martir sila tungod sa atong pagtuo. Nya ako sad karon gasaulog ko sa akong ika 57th birthday. Wa pa ko mamartir. Gusto sa dinyong mamartir ko? Okay sad kayo. Kay mao man ay pinakanindot ang martyrdom. Ang kinabuhi gasa sa Ginoo, kung ang kinabuhi gamiton para sad sa Ginoo ug sa pagtuman siyang kabubuton sa mas mga martir, mahimo kining mabungahon sa kalibutan ug sa kaluwasan. Busa uban sa mga martir nga atong gisaulog karon nga pista, atong ipadayon ang pagampo nga mahunong na ning pandemic nga COVID-19. Ako ning gihalaran og triduom nga pagampo, nya daghan sad ang migkuyog nako ani. Pasalamat sa kuan na hinaot nga mo epekto ang ato mga pagampo. Nya ato sang iyampo og pasalamatan ang Ginoo sa ato mga benefactors, mga donors nga mitabang nato. Mitabang sad nako nga mga donors aron ang ako sang plano karon sa kong birthday para sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan matuman usab. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami.
Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalag kanamo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sinugdanan og tuburan sa tanang amahanong pag-amuma, giampingan mo ang mga balaang martir, Andres ug mga kauban diha sa pag-unong sa cross sa imong anak hangtod sa pag-ula sa ilang dugo. Pinaagi sa ilang mga pangaliya, dasiga kami sa pagpakaylap sa imong gugma diha sa among kaigsuunan, aron mga maila kami ug mahimo gayod nga tinuod mong mga anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa ang gipadayag. Samtang ako si Juan nagtan-aw, nakita ko ang usa ka puting panganod ug naglingkod diha sa panganod nga sama sa tawo nga may koronang bulawan sa iyang ulo ug nagbitbit siyag hait nga galab. Unya may laing anghel nga migula sa templo ug misinggit kaniya nga naglingkod sa panganod. Galaba ang alanihon kay miabot na ang hustong panahon ug hinog na gayud ang alanihon sa kalibutan. Busa gigalab sa naglingkod sa panganod ang alanihon ug gianihan ang kalibutan. Unya nakita ko ang laing anghel nga may migula sa templo didto sa langit ug may dala usab siyag hait nga galab. Ug may laing pagayong anghel nga migula gikan sa halaran, siya'y nagbantay sa kalayo. Misinggit siya sa anghel nga nagdalaghait nga galab. Gamita ang imong galab ug abisa ang mga ubas sa parasan sa kalibutan kay hinog na. Busa gigalab sa anghel ang mga ubas ug giitsa ngadto sa pug-anan sa dakong kapungot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niyang kalibutan nga malig-on aron dili gayud matarong. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nakapuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila.
sadya tubangan sa Ginoo, kay nagabot siya. Nagabot siya ron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa kangayan. Ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghiskot bahin sa templo kun unsa kini katahong tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kanus aba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya nga ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahadlok ng mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, kining atong ebanghelyo naghisgot og kanibang sitwasyon diin ang mga tao sa panahon ni Kristo proud kay sila nga nagtan-aw sa templo nga ilang gibuhat nga gidayan-dayanan og daghan kayong mga mahalon nga bato og mga nindot kaayo nga mga halad ngadto sa Ginoo. Nya misulti dayon si Kristo nga kining tanan nga inyong nakita way usa nga ibilin ani tumpagon gining tanan. Usahay kita sad plus nako rono ika 57 na ni nako ka tuig. Usahay maghisgot-hisgot sad ko nga kanindot sad no sa nahitabo. Libre na kuskaon, libre puy-anan, napagidaghan kayong mga halad, mga offer. Ayan ano?
Kanindot sad no, wa na koy gastuhanan kay ang mugasto ang mga tao na kanindot sad. Nya pahinomduman din ko sa Ginoo, hinomdumin ni siya no nga way usa aning ibilin, mga matay gining tanan nga naas imong atubangan. Bitaw, mawa gining tanan, matapos ra gining tanan dinhis kalibutan, apil na sad ka. Mao na nga di gyud maayo nga ang atong sigihag tan-aw nga nindot mao ang binuhat og hinatag sa Ginoo. Ang nindot gyud kay natong tan-awon nga nindot gyud mao gyud ang naghatag. Ano? Unsa man ko, hinatag ko sa Ginoo nga anha ninyo o ako'y naghatag? Hinatag. Kamo sad, hinatag sad mo sa Ginoo nga rin ako. Labi na tong nagmanyanitag purting sayuha, nga ungo sa bulhoon. Di mga tog, bitaw. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga kapaisano sa akong classmate. Katagilungsog di ay ni akong classmate nga si Father Lidio Filisarta. Iyang gidadin iyang mga kaigsuonan aron magmanyanita. Salamat, pero kamo pulos mo hinatag sa Ginoo sa madugay sa madali, mga tapos ra gyud mo. Way usa nga ibili ninyo. Nyaganha ko diha malipay, nya mao na nay akong tuburan sa kalipay. Uy, inig kawagtang wa na koy kalipay. Di ba? Mao na nga nindot kayo nga makasabot ta unsa man ning kinabuhi nga atong gisaulog year by year, pinaagi og birthday celebration. Para nako ang kinabuhi mahimong makahuluganon basta na ay kamatayon. Ora gyud na siya. Basta na ay kamatayon ang kinabuhi mahimong makahuluganon. So ang naghatag og beauties kinabuhi dinis kalibutan mao ang kamatayon. Sawan mo, agree, disagree? Mulikay gani kas kamatayon, amawad-an sa kas kinabuhi. Di na makaka-appreciate sa kinabuhi kay wa naman kamo ilas kamatayon. Nya magsige kag likay sa kamatayon, ang imong kinabuhi matag adlaw mura na hinuog patay. Wa na kay kalipay. Ngano man kay ang kinabuhi ug ang kamatayon, they are inseparable partners in this life, in the world. Nagkuyog gining duha. Ingna na imong tupad. Kanus-a ka mamatay. Og moingon gani siya, og muuna ka o kirapod. Kay mga matay magitang tanan. Nindot kay na siya nga hisgot-hisgotan dias pamilya, ang banag asawa maghinisgotay nga nusa ka mamatay dong no, nusa ka moabot ang imong kamatayon, ang imo sa kaday kanusa ka ana. Nga naman aron maka-appreciate ta nga kini ding kinabuhi dinis kalibutan gamito nato alang sa pagpangandam sa kamatayon. Mo na siya. Kung ako karon nagmisa, ni mata kog sayo mga alas 3, aron sugaton ang magmanyanita nga mupukaw nako. Dili tungod kay gusto ko nga mahimong musayog yung mata kay aron healthy kanunay, mag-exercise aron healthy. Dili ay. Ni mata ko aron mangandam sa kamatayon. Kamo sad mag-exercise, mag-jogging, mag-gym, ana pagpangandam nas inyong kamatayon. Na mag-jogging yung kung mayo para may kong nindot ni kamatay. Lagsik ba? Kamo sang nagtrabaho, may trabaho mo pagpangandam nas kamatayon. Kamong nanimba karon, nanimba mo dili aron mutaas ang kinabuhi kung dili mangandoy nga maandam ko sa akong kamatayon. Di ba? Nya mo na rin inyong gibuhat. Ako sa doon, nag-celebrate ko sa akong birthday, aron pag-celebrate, nga hapit nako, nahiduol nako sa akong kamatayon. Kay kasagaran biyaros mga matay, na bias 40 ngadto sa 70 anyos.
Nya ako 57 naman di nadyo ko tunga-tunga sa mga patyonon. Kuyog aning niang nanimba karon. Nabitaron di ang nangamatay. Ang ako ganing gibisahan gani atong ang gahapon. Kuan man gani 29 anyos. Oh, patay na. Kani pa bang 57? Nyag magsige pa ko gunahuna nga mutaas kinabuhi. Basin hinog din ako ma-enjoy sa akong kinabuhi. Nakaron unsaon man pagpangandam para sa kamatayon. Unsaon paggamit ang atong kada adlaw nga kinabuhi aron maandam tas atong kamatayon. Ato ra gyung model mao ra gyud si Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo para andam kaysa siyang kamatayon, ang pagtuman sa tanang sugo sa iyang amahan. Kita sad ang ato sang buhaton magsigi ra gid tagtuman sa sugo ni Kristo kutob sa mahimo. Pag manyanita bitaw nila karon naamon to sila gibasa nga gospel reading, makatandog baya ang unang pagbasa sa basahon sa Makabeyo kadtong usa ka inahan nga naay 7 ka buk-anak nya gimartir sila nya ang inahan mo'y gasigig dasig sa iyang mga anak nga pagpakamatay ang namatay gyud ang iyang 7 ka anak siya mo'y gasigig dasig sige dong pakamatay ay gyud kahadlok magpakamatay ta nya unsay gibasihan sa inahan ningon ang inahan ay jud kog pangutan-ag diin kagikan kay wa ko kahibaw og diin kagikan. Wa ko kahibaw og nganong niabot ka, nganong nisod ka sa akong sabakan, wa ko kahibaw ana. Pero kahibaw gud to siya gud kay nagkuan man to sila gud. ang madre mingon padir wa jud ko kahibaw nganong nisod ni kami mo'y gasigig kuyog ha mahimo. Di ang ang iyang gipasabot ato na kanang atong gibuhat sa babae o sa laki kanang gitawag sexual act di man gina mo bunga kun wa gyud ang Ginoo nga naghatag sa kinabuhi wa ginay kapuslanan wa gyud og nakahibaw na ta ana nga wa ginay kapuslanan di gina mo bunga kun wa gyud Ginoo mao tong niingon ang inahan ay magkahadlok nga mamatay kay ang inyong magbubuhat nga mo'y nagbuhat sa kabituunan sa adlaw sa mga bukid ug sa dagat nga di gyud mamugna og tao maora say muuli niining inyong kinabuhi nga karon kuhaon aning ni ang mga lampingasan nga emperador. Ay sus kadtugong iyang ikaupat nga anak nga laki nga giingon nga og di ka mo tuman sa among sugo putlo na og di ka mo kaon aning ni ang karne kay hugaw man to nila para ang karne mao man to ilang gitawag og blasphemous Ginoo basta mo kaon kag karne. Ingnan gud niya ang katong tigkuan niya ingon man putlan siya siyang dila wa pa gani kaabot sa dool gidawal na niya yang dila sa putlan okay ra jud kaayo kamo putlan mo ros dila okay ninyo okay dili labaw na ko di ko pero nindot kayo basta makasabot na tani basta makasabot na bang pag mata na ko karong buntag mingaw pa kayo ang palibot na malandong nako ngin ko Lord wa jud ko maghunahuna nga gikan atong didto kos bukid nga igo ra jud ko didtong manirador og langgam suroy-suroy atong kakahuyan kabanwaan nga karon maghigda nako dinhi or mobangon ko sa usa ka lawak kuno sa parish priest nako sa una kulba kay ko magtan-aw og pari murag para nako mura na jud kong nakakita Ginoo karon demonyo ra man dayon ni ana jud ko sa pagkapari ko dakuas grasya no sus diha may nikanta ba kantahan ko di pag-abli nako ang ako ra man sa mga kuyog diri nako na ang mga demonyo sang utro ay nangantasad pero baya way tayo kanang malipayon kay mi nako ana naman koy mga kuyog nga kunuhay nagmahal kunuhay
Di, tininood ng ilay, nagmahal gito sila nako kay doon naman dito ni apil og kanta nga. Wa gyud mo kanta ga, sige ra siya hilak. Nako unsa man ning inyo day gibuhat? Nagkanta mog patay o nagkanta mog buhi. Mura maghapit talaga ko kantahig pahulay nga dayon. Nga sige man og hilak noon. Sila naman ay gahilak, ako naman ay nagkatawa. Nya pag naog na namo dire, naog mi, and is pader manaog ta didto nako. O di lang ko manaog kay ano sing di kay importante jud kang manaog ka. Kay naaday ko noy mo manyanita sus pag abot dire nagpangitain sa asa naman tong nagmanyanita. Asa naman to. Ang kana bang kini nga maong activities nga gihanay tingali hangtod karong gabi makaingon jud ko nga di jud ko angayan. Si Siano nga natawo dito sa kahugan sa Pangdako. Si Siano nga anak ni Severo og ni Valeriana nga maglisod gani migkaog katulos usa ka adlaw nga magsigi ra gyud og pangita na mga ubing saag og mga balyakag og mga bot iapil pa usahay ang badyang og kaon halag mamaga ng bakba nga karon naanay mga tao nga maghago magdagandagan mga hay man to kay padaning padersyano nako hilasan ako Lord no hilas kaayo dili angayan pero ang naghimong angayan mao ang Ginoo mo na dili ko mo claim ani nga ako ni nga angayan ko ani kung wa ay Ginoo wa sad unta ko karon mo na kamo daig mos Ginoo aya mog daig ni Father Siano. Diri lang ihatag ang inyong mga offer, Father Siano, kay dadon ko na ngadto sa Ginoo. Di ba? Sa mailad lang. Okay na karon, perting daghanang nihalad. Karon ugma mo palit nako sa atong mga ihatag sa atong mga kaigsuonan. Nya karon sad ang ato sang kanang giandam nga pagkaon gatuom sa kog daghan ang manimba karon wa man sa day nanimba kayo daghan kay tagiandam nga kanang pagkaon karong buntaga hinatag nis mga tao nga mihalad ngadto sa Ginoo pinaagi nako lipay kay kuana nya ato sa nang ipanghatag ngadto sa uban nga dili tingali gani makahunghong ngadto aning mga tao nga nanghatag nga rin ako aron ipanghatag sa mga taong tinuod nga nanginahanglan aron mudaig sad sila sa Ginoo makapasalamat sa Ginoo. In short, ang kinabuhi di ay kinahanglang gamiton nga maningkamot ta nga daygon ang Ginoo. Daygon gyud ang Ginoo pinaagi sa atong kinabuhi. Unyag magsige na kadiyag pangiskis imong kilay, magsige na lang kag pakolor sa imong buhok, magsige na lang kadiyag pakita-kita na imong pusod, nang imong dinhiane. Kinsa may imong gipaabot nga daygon, ang Ginoo o ikaw? Di ba? Magsige na lang kung pagnabong ani mga dagko kayong mga alahas niya diri, hasta magmisa ko dagko na kay glusok akong alahas. Kinsa may akong gustong daygon, ang Ginoo o ako? Depende ninyo. Bika mo karon kinsa may inyong gustong daygon. Maghimo kag balay, dako kay kag balay, ninduto nimo imong balay. Kinsa may imong gustong daygon, ikaw o ang Ginoo? Nya istrikto ra ba kay kamo pasod sa imong balay? Butangan kini mo dito, beware of dogs. No trespassing. Kinsa may gusto nimong daygon, ang Ginoo o ikaw? Kinsa may gusto nimong tahuron, ang Ginoo o ikaw? Muna kining mga martyrs, ang mga martyr nagpakamatay para sa Ginoo, dako kay silang nahatag na kaayuhan sa kalibutan. Ako nangandoy man sad kong mamartir. Nangandoy ko may tagdi madayon. Bitaw nindot kayo nang mamartir ta. Ngano man, gawas nga mapapas ang tanan nimong sala outright. Ditso pa jud ka ngadto sa langit nya ang dugo sa mga martir maoy mipabaha og bunga og mipakaylap sa simbahan nga niabot dinhi sa San Vicente Ferrer. Taon sa nindapita dinhi? San Vicente, Liluan. Niabot dinhi.
Tungod nas mga martir, apil na anak kani sila si San Andres Dunglap. Mao ni akong dungan pagka-martir, San Pedro Kalungsod. Ngani niya atong kuan pag anniversary man ni atong pag Thanksgiving. Ana. Nakaron unsaon man nato aron daygon ang Ginoo kanunay. Ayaw gyud higugmaa ang hinatag sa Ginoo labaw sa Ginoo. Hinunua higugmaa ang Ginoo ug ampingi ang iyang mga gihatag. Subuna ko ha, ayaw higugmaa ang Ginoo ang mga gihatag sa Ginoo labaw sa Ginoo, higugmaa noong Ginoo pinaagi sa pag-amping sa iyang mga hinatag. Nganong di man nimo kusion ang imong anak? Nganong di man nimo latuson ang imong anak? Nganong di man nimo yaw-yawan ang imong anak? Kay ampingan nimo ang hinatag sa Ginoo. Nganong imo masang latuson? Nganong imo masang kusion? Ingka akong giampingan pa der. Nya nangalarot naman ang panit ana, nanugo naman na. Amping pa ka na. Nganong di man ko magpalaygit isip asawa? Nganong di man ko mag-inom og pills? Nganong di man ko mag-aborsyon? Kay ampingan nako ang hinatag sa Ginoo. Ikaw niya, porti naman imong daghanag anak, ampingan nako ang 15 kabuok na hinatag sa Ginoo. Nga naman day, tungod lang kay ika-15 na, di na makahatag og kayuhan sa kalibutan, na magani may membro gani sa COVID, nga COVID-G, na pilatos la kabuok, 11 kabuok, nya siya mo ika-11, nya karon one of the best, nya ika-11, ako ikatulo nga anak sa 5 ka mo nagsuon. Ang tanawa lang, nakahatag magkadautan sa kalibutan. Oy, ang uban karon 2-child policy, ang ikatulo di na makaayo. 1-child policy, ang ikaduha wa nay ayo. Galabon tas Ginoo kay abusado na kay tas tanan ug pug-on tas pug-anan. Adto nya ta makamatngon nga wa gid tay mahimo, pug-on ra tas Ginoo, patyon ra gid ta ug mga matay ra gid tang tanan. Mao na sugod karon ampingin na ng inyong tupad kay wa ka kahibaw ugma naa pa ba na diha. Kay matod pa ni Kristo matumpag gining tanan. Kanang inyong balay ampingi. Unsaon man pag-amping ang balay? Ipaambit sa imong silingan nga way balay. Pasudlas inyong balay ang mga way balay. Kanang imong pagkaon, bugas, kwarta, ampingi na. Pinaagis pagpaambit ngadtos mga way bugas ug way kwarta. Dili kay pagsigig tigom ana hangtod na lang agup-upon unya ang imo pag yung mga sobrang pagkaon ilabay na las basurahan nga tuay daghan in taon nga gasigig ladok sa hangin nga wa gyoy sod nga pagkaon. Hilas kay ka na magyabo og pagkaon. Mabtana no? Ninduta na, istingin na ninyo, iniguli ninyo. Di ba buwa na gyud mo'y bugas may bilin? Tistingin ninyo, pasudla na tanan ninyo mga silingan nga way balay, des inyong balay, di ba? Purti ninyong alegriha. Di jud ka magmingaw. Karon, mingawon man ka. Og di mo uli imong bana, magsigi man kag hinuktok. Asa na katong animal? Asa na jud ka to? Kalunli na ko diri. Nya dako kay imong balay, suroy-suroy ka, kalunli na ko diri. Pasudla ra ko na imong mga silingan nga naa sa squatter, di jud ka mahinumdom sa imong bana og hain na to. Malingaw ra jud ka. Nya before you know it, nakaanak na din imong bana dito sa silingan, no? Jadi ra gyud ka mag-uol kay ngano man naanad naman sa nga daghang tao sa inyong balay. Apil ang anak sa imong bana. Welcome. Anak sa mga panuway, ngari na mo. Pero bisan pa mag-anak ni sa panuway, gasa nis Ginoo kay naa ni kinabuhi. Ang gahimo lang ani nahimong panuway. Pero di gyapon ka masuko. Nya kay di naman ka masuko, mahisama na ka sa usa ka martir. Martir. Ang martir gidagmalan sa iyang isig ka tawo pero wa masuko, miantos hangtod mamatay. Gani midayeg pa siya sa Ginoo nga gipadad-an siya mga tawo nga mopatay niya isip martir.
Nagpasalamat ay. Ing na imong bana nga dukiro ka istanan. Salamat dong. Salamat gyud kaayo. Kay nahimo jud kang channel of life to our neighbors. Di ba? Nawa mo ka, G. Na siya. Kaysa magsigi kag kasaba niya. O kining tanan mahitabo lang kung mo appreciate ta sa kamatayon nga mobiya ra ta dinhi, pero ang nindot ay inigbiya nato ang mga tao maghandom sa kaayos Ginoo tungod nato. Sama ni Bishop Chupilo Kamumot, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, naghandom ta sa kaayos Ginoo pinaagi ani mga tawhana. Kung mamatay ko karong gabi, ambot maghandom baka mos kaayos Ginoo tungod kay naagi dinhi si Father Siano. Or magsigi mong ingon, salamat Lord, wa na gid in town dire. Salamat in town. Or magsige mong ingon, salamat Ginoo nga gipahapit gito nimo diri sa Father Siano, una pa nimo gipasaka diha sa impierno. Gipasaka diha sa langit, no? Inana, kamo sa kuno, mawa mo sa inyong silingan, makapasalamat kang inyong silingan tungod sa inyong pagkasilingan niya. Makapasalamat. O magsigig handom nga kanus aman ni mamatay ning buang-buang perti man ning kuana maldita ha. Ana, perti man ning igihana. Kana kang inyo rong mga sigkatao nga nangutang ninyo. Karon tuiga makapasalamat ka sila sa Ginoo tungod kay kamo maoy iyang nautangan. Makapasalamat dili. Depende ninyo. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, luwason sa Dios kadtong mulaom ug mosalig kaniya. Busa sa iniusang tingog, mapaubsanon kitang muingon, nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga makasasala mudangop na sa simbahan, diin gitukod ni Jesus ang iyang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang tanang pangulo sa kanasuran magkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing sa pag-ugmad alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na sa hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga nahiuna na kanato sa pagpanaw mahidangat na sa mga gitinguha nga kalipay sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Nagalaom kami kanimo, Ginoo. Dios sa kaluwasan, dungga kami o ipakita na ang imong naong kanamong imong mga anak nga nagahangyo kanimo nining mga pangamuyo nga among gikinahanglan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatabo, nadawat
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan siyang mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Amahan nga labing balaan, dawata kining among gasa sa among pagpasidungog sa mga pagpasakit sa mga martir sa Vietnam. Taliwala sa mga pag-anto sa kinabuhi, tabangi kami sa pag-unong kanimo ug sa paghalad sa among kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Andres ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan, ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, kang San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagad law, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa Espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, way in darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light on the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Kami nga gialimahan sa usa ka pan nga among gidawat niining pangilin sa mga balaang martir San Andres ug mga kauban. Nangamuyo kami kanimo Ginoo nga magpabilin kami sa imong gugma ug pinaagi sa pagpailob, makadawat unta kami sa ganti nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahason sa pagtuon, sa kinaiya nining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa pagkigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine life, Diyos nun nga kinabuhi. Nga ma-appreciate ra ni nato kung ato gyung dawaton nga ang kamatayon kauban gyud, partner gyud sa kinabuhi nato. So salamat kay ninyong tanan, labi na gyud sa mga naghago gyud para pag saulog sa akong birthday, ang atong mga online nga mga parishioners, mga greeters o mga donors. Di nako mo maato og response, kamong na nag-text nako sa inyong mga inspiring mga messages o mga wishes. Salamat kay ninyong tanan. Nya kamo sang ni adin hinitambong, hinaot buhi pa mo sunod tuig, no?
tagaan ta mo taas-taas pang kinabuhi to enjoy. Nya karon naatay gamay diha nga mga pagkaon nga i-share, pwede ninyo dine in or i-take home. O pwede i-dine in or take home. Ay lang sa tingalig, dubliha tingalig, kay base niya mahurot. Bitaw joke lang na, no? May dadanan dito, dadi ilan po, doon na pa dahil sobra. Salamat sa kos mga donors niya na. Niya, karong Sabado, akong ipang-distribute ang 1,200 ka mga tag 5 kilo rice with canned goods ngadto sa atong mga kabus nga mga kaigsuunan. Labi na din ato mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Sa di pa ta magkuan, Father, nami gamay nga binardihan nimo i-over unta kanamo, Father, panguluhan ni Father Lidjo. So atong Father Lidjo, sige. Panaugon natong atong kura. Atong ipandong nga ato ang mga kamot alang sa ato ang padalangin sa ato ang nangalagad dinhi sa atong parokya. Amo lang itong amahan, hari sa tanang kabuhatan, imuhang pagbuot nga ang kalibutan mamugna, ug labing imong pagbuot nga kaming tanan mahimugso nining kalibutana, ug labing imong pagbuot nga nining kalibutana mahimugso ang imuhang usa ka pari, si Padre-siano nga nangalagad nining maong parokya. Sayod ka, Ginoo, nga siya nangalagad nga matinud-anon diha kanimo sa imong parasan. Panalangin ni siya sa iyang padayon nga pag-ugmad sa gingharian. Panalangin ni nga magisuon si Padre-siano nga nangandam sa iyang kamatayon. O ginauto sa bunta kami tanan mahimong andam sa pag-atubang kanimo. Hinauton ta nga sa iyahang pagpadayon sa pagpangalagad, dili lamang siya motubo diha sa pangidaron, usab unta diha sa pagdugang paghigugmag pagpangalagad ug pagtuo. Kining tanan mong gipangayag pasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Moabot gid ang panahon nga mabaslan ra gid ta. Ako mo tigligo og holy water sa akong blessingan mag-birthday karon gipahimuslan yung Father Lidjo ni Father Leo. Sige lang, salamat ka. So salamat Father Lidjo, akong classmate sa seminaryo. Salamat ni Father Leo, ang akong kaabag dinhi na buutan sad kayo, ma-insecure na lang ta madugay. Niya atong singer na way paglubad hangtod sa kamatayon na magkanta ra gid na siya, si Brad Rene. Kaninyong tanan ang atong nag-in-charge sa atong IT, sila si Relitzer og si Tote. Ang ato diring sound technician, operator, si Remy, sila si Brad Boy, kaninyong tanan ang nag-ali dito sa adlaw nga wa kaali, so si Brad William naglibog asa niya sugato ng adlaw. Salamat kayo, no? tanan gyud. Salamat kay tanan, no? So karon atong bendisyonan ang mga kalag. Kay anhira ba sa tadinhi pauli. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahayag nga walay pagkapalong ipadanag mo kaniya hangtod sa hakangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kaming tulo maoy manalangin kaninyo niining misaha karon. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.